atong hisgutan ang usa ka isyu nga nagpalihok sa nasod. Ang pagpagula sa subpina alang sa bank records, tax records ug AMLA records ni Vice President Sara og sa iyang bana. Lakip ang mga record nga naglangkob pa sa panahon nga wala pa kini nahimong presidente. Sa atong mga pangutana karon mao kini. Nganong ipamugos man nga paablihan ang bank accounts nga naglangkob pa sa panahon nga dili pa kini presidente? Bahin ba gyud kini sa impeachment o usa ba kini ka fishing expedition? Prinsipyo sa Radyo Sincero. Una sa tanan, klarohon nato, ang impeachment usa ka constitutional process. Dili kini ordinaryong kaso sa korte. Ang tumong ini mao ang pagtino kung ang usa ka impeachable officials nakalapas ba sa konstitusyon o nakabuhat ba og mga sala samtang anaa kini sa iyang katungdanan. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Mao na nga adunay mga senador nga nagpahayag og reservation sa gilayon sa maong subpina. Si Senator Amy Marcos miingon nga nagsugod ang termino ni Vice President Sara Duterte ni adtong Hunyo 30 tuig 2022. Kung adunay mga pangitabo sa wala pa kini nahimong vice presidente, mahimo kana nga hisgutan sa regular courts kung adunay kaso. Apan dili kuno kini angay mahimong basihan sa impeachment. Usa-usab kini kapunto nga angay huna-hunaon. Kung ang impeachment naglantaw sa accountability isip usa ka constitutional officer, hantod asa ang sakop sa investigasyon? Hantod ba lamang sa panahon nga siya anaa sa katungdanan? O pwede ba nga balikon hantod sa halos duha ka dekada nga financial records? Mao kini ang nakapahuna-huna usab ngadto kang Senator Judge Camille Villar. Mingon kini nga walay klarong basihan ngano nga kinahanglan pangayoon ang records nga naglangkob sa halos 20 ka tuig nga transaksyon. Importante kini nga argumento. Dili tungod kay adunay gitaguan ang usa ka tawo, kundili tungod kay basin ang gobyerno kinahanglan motuman sa prinsipyo sa due process og relevance. Sa balaod, dili tanan nga impormasyon pwede dayon kuhaon. Kinahanglan adunay klarong koneksyon sa giimbestigahan. Dinhi mosulod ang termino nga fishing expedition. Unsa man ang fishing expedition? Sa legal nga kahulugan, kini mao ang pagpangita og ebidensya nga walay klarong basihan, nga mura kag naglabay lang og pukot sa dagat og naghulat unsay masangit. Dili ka kabaloon sa imong pangitaon. Basta lang adunay makuha. Mao ba kini ang nahitabo karon? Kana ang pangutana nga dili kita ang mutubag. Ang korte og ang proseso ang adunay katapusang desisyon. Apan isip mga lungsuranon, aduna kitay katungod sa pagpangutana. Kung ang giimbestigahan mao ang mga alegasyon nga nahitabo panahon sa iyang pagka-vice presidente,
nganong kinahanglan pa ang record sa wala pa siya maglingkod. Kung adunay laing posibleng sala sa wala pa siya mahimong opisyal, dili ba lahi man unta kana nga proseso? Dili ba regular courts man unta ang muhusay ni ana? Mauusab kini ang punto ni Senator Amy Marcos. Si Senator Robin Padilla usab miingon nga kon kini mahimong sukdanan nganong dili man usab paablihan ang bank records sa tanang impeachable officials. Og dinhi mosulod ang prinsipyo sa equal protection. Kung usa ka standard ang gamiton batok sa usa ka opisyal, kinahanglan pareho usab ang aplikasyon niini ngadto sa uban. Kay kun dili mahimong adunay perception nga selective ang maong proseso. Apan, adunay laing bahin sa maong argumento. Ang prosecution mahimong moingon nga importante ang financial records aron masabtan ang gigikanan sa salapi o aron masusi kung adunay koneksyon sa mga aligasyon nga ilang gipasaka. Mauusab ka na ang ilang katungod isip prosecutors. Apan, bisan ana, ang pangutana nagpabilin hantod asa ang limitasyon niini. Asa ba ang linya tali sa lehitimong pagpangita og ebidensya og sa sobra nga panghilabot sa pribadong impormasyon? Bisan gani ang bank secrecy sa Pilipinas adunay protection. Tinuod, adunay mga exceptions. Apan, dili usab kini pasabot nga pwede ng tanang records pangayoon nga walay klarong limitasyon. Mao tingali nga adunay pipila ka mga senator judges nga nagpahayag og reservation. Dili dayon nagingon nga dili pwede ang subpina. Ang ilang giingon nga basin kinahanglang limitahan kini ngadto sa panahon nga dunay kalabutan sa maong impeachment. Kini usa lamang kalegal nga panglantaw nga angay natong sabton. Sa katapusan, ang impeachment dili lang pagsukol sa usa ka opisyal. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Pagsukol usab kini sa atong mga institusyon. Kung unsaon nato pagtratar ang proseso karon, mauusab kana ang mahimong sundon sa umaabot. Busa, kinahanglang balanse. Kinahanglang adunay accountability. Apan, kinahanglan usab adunay respeto sa constitutional rights. Kay, kung ang proseso mahimong sobra kalapad, mahimong maapektuhan dili lang ang usa ka opisyal, kundili ang prinsipyo nga nagpanalipod sa tanang Pilipino. Busa mga kasinsero, akong ibilin kaninyo kining mga pangutana.
Ang subpina ba nga naglangkob pa sa panahon sa wala pa mahimong Vice Presidente si Sara Duterte? O sa ba ka kinahanglanon aron mapamatud-an ang maong kaso? O kini ba usa ka fishing expedition nga nangita pa lamang og mahimong gamiton alang sa ilang ebidensya? Ang impeachment ba ang hustong forum alang niini? O ang regular courts ba nga ang mas angayan o angay kung ang isyu nahitabo pa sa wala pa ang iyang termino? Kining mga pangutana dili aron depensahan o hukman ang bisan kinsa. Kini aron masiguro nga ang proseso nga atong gisunod karon magpabiling patas ug uyon sa konstitusyon. Kay sa katapusan, dili lang ang kapalaran sa usa ka opisyal ang gihisgutan niini. Lakip na usab ang integridad sa atong sistema sa hustisya o sa atong demokrasya.